Di mo manggawas ha? Kadaubang ko ng balay ninyo? Ha? Di mo manggawas? Ha? Huh! Animal yung nga tawhana si tutong tugso kong si Erning nga nangutang na kong beer. Wag yun mo bayad ako mga animal. Karon lagi mo, pasad-saan pa mo nga pizza 15 mo bayad mo, pagka pizza 30 mo bayad mo, way kahumanan ang pizza, wagi mo nga diri sa ako ang balay. Karon lagi mo, anhaon mo sa inyo, kini nga man nagsuuna ba? Sus, wa lagi mo sukul utang ngayon nila aning amo ang lugar, kay grabing pagkagahiya mamayad. Unyara ba, kung makainom na, mutagay na, mahubog na, pero sinabi mo kay mangutang, pero way plano mo bayad, at tuuno ko sila ha. Brother, patay. Dugay-dugay naman ang panahon sa mga adlaw nga wa ta kainom ani. Saon ta man nga grabe namang uhawa init kay ang panahon. Lami ro itagig-tagig bugnaw kay nga katunay kabayo ba. Nya. Paam na to ani pag inom to nga. Wa man tay kwarta. Napagay utang ganito sa atong utangan to dito ilang ali. Saon na to pagduol dito nga maka utang sa ta kay parang kahuwam to ba kay lami kay inom oy. Hay magmayunog. Sayo na magkana sulbaron gud. Unsa may sulbad na? Pag inom-inom og kuan nga way beer ba. Inom-inom og way beer. Yan mo bayad sa tagway kwarta-kwarta. Ayan mo nga usay sorry po kayo ka nga. Mo ko nimo nga kanang mo inom og way beer. Bira-bira lang itlog nimo. Kawagin may klaro eh. Ibaw rin talaga nga kuha serious ni nakoy suggest nimo. Say mayog adtuon to nimo si Alimukoy kay nang huwa mata to. Muhuwam kag balik. Ito mo atoy. Unsa? Masok ko wa bagay ta kabaya tong utang. Nya imo nung kusugon. Gusto ka ikaw. Ato dito. Dili man kay anaon ra man mo pag-istorya nga. Ni ako kay mubayad dun ta ko nimo. Unya wala pa man koy kwarta. Dungagil lang sa ang amo utang. Ay haron makainom to ang akong igsuon niya. Kuwas na sang dahan. Ang ngayon kay ikaw mo diskarte dito kay bulahan. Ughuan man jud kaniya. Iyo patay. Nato man utang nga kadong mga ri. Manuntoy. Ano yung mga buang oh. Nakakita na ko mo rin, nakakita abat mga buang. Nanood sa balay. Karon lang mo. Tuo siguro ninyo og wa ko diskarte para magawas mas balay. Karon na mo. Tanaw na tug makalayas bagi mo ani. Ha? Ngana di ba mangutang ha? Sibat-sibatan lang ko ninyo. Ang akong paningkamot inyong imnon ug maayo nya di mo mabayad. Karon mo. Ayo. Ayo. Ay mo pag inaana kay kita kay ko inyo pagsud sa balay. Nakita ko ninyo hisod sa balay. Karon, di mo manggawas ha? Kadaubang ko ning balay ninyo. Ha? Di mo manggawas? Ha? Be. Tanaw na to. Di mo manggawas ha? Ay buat. Ay, Ay, usam na. Ha? Unsa na? Dauban. Dauban mo ha? Si dauban. Dauban mo? Ano dauban man nimo? Arman ba? Ay, dili wala. Ning ari. Ano mangyari? Wala hing ari ko dire kay kana ang manghatag ko ninyo og ayuda. Ayuda? Pero ganong nagdaw ba kaniya? Na, wala lagi, wala. Ayuda. Kani ha, dali kaino. Ayuda na siya sa Kaino kita. Salamat kayo. Oh, pwede na ka uli. Nabrad. Sakara brad, balik ka. Uli na. Bye-bye. Putar niya muna ko ha. No.